sulit mapiyay. Para ang kulay. Marimay sa angala, masangala. Akaw na nga sa ipuan. Ay. Paya naman yung wale fiyo kamar pala yang kaya kuya. Di makuha mausuli. Ngangir mamman ya sang tiyangin pala ko sa araw mga kaya naman kalangano ko mga mau. Karopa. Lele wa pai langi kun asia na ayo sa kangalalan. Awak ko mai langi. Nangaali ang kakapayhan. Kalau pala sa kofay, ay po, ay po. Ore pulay pa ko kasi ele kuwa. Ore mai ko ifako. Ore tao ay galon mangingoa. Kalau pa